Educational orientation alang sa namaligya og vape o e-cigarettes gihimo sa Mandawi City. Milusad sa orientation kabahin sa smoking cessation o pag-undang sa pagpanabako ang usa ka kompanya sa Mandawi City Business Permit Office. Gitigom nila ang 15 ka mga vape sellers o retailers sa syudad aron pasabton sa palisiya ubos sa balaod o city ordinance. Aminado sila nga makatabang ang vape alang sa padagan o mga buot mo undang sa pagpanabako o mohimog transition temporaryo sa vaping. Apan ubos nini daghan kuno og palisiya nga tumanon ubos sa balaod sama sa pagdili sa pagpamaligya nini aduol kaayo sa mga eskwelahan ang mga vape o e-cigarettes gidili usab maligya sa mga minor de edad. Sama kini sa mga imnanan na maligya og ilimnon o kaning sigarilyo. Regular ang monitoring sa BPLO pagsigurong makatuman sa mga palisiya. Nanawagan ang BPLO sa kooperasyon sa mga vape sellers alang sa kayuhan sa kadaghanan. Actually, fear ang dagdag na proliferate sila during ilahang actual na operation sila schools. So that's why ang division superintendent wrote a letter to the business permit and licensing office asking for assistance for us to be able to monitor in a safer manner these establishments. The public health strategy aimed at reducing the health risk associated with tobacco use.